Kay 100,000 followers naman ta, tara ubanan mi ninyo mag-celebrate nganhi sa bukid. Sakto pod nakakuha sila GR ug kuya sa pagpamana og mga seafoods na ami lobster og mga kasag. Naagid mi panghanda karon, dili na namo kinahanglan pa mo bakal. Mayong adlaw, aday mi diri sa punong. Mas maayo man gid diri magtambay o magluto kay presko og hayahay. Kini ding sapa diri kay nakakonek sa bukal. Og nakakonek pod siya sa dagat kaya ang tubig diri gikan bukal og gikan pug dagat. Og ubas gani ang dagat, mabaw lang tubig diri og tinaw pod. Inani lang siya kadamong tubig karon kay tungod tao. Kadumdum pa ko dati pag sawa na gani mi kaligo sa bukal kay mabaw man lang mo ngani mi diri kay taob. Angayan kayo siya langoy-languyan. So pagkaabot namo kay nagdabok dayon mi kay amo na ni panglutoon among mga daang seafood. Kuwaday ni nila GR ni kuya sa pagpamana natong laing gabi. Ang bali duwa day ni kabuok, ang isad ani gamay lang tapos amo na lang gisabawan sa balay kay gisudan. Kini pod na lobster among lutoon karon kay 1 1/4 gid ang kilo ani. Ibig sabihin damo-damo gid siya ani unod dako-dako gid siya. Mo gid ni siya ang lami sa lobster kay damog unod unya gamay lang gid ang tapon ani. Unya og bakalon pod ni siya mahal gid ang kilo ani, mahal pa ni sa kilo sa karning baboy. Mayo na lang gani kay listo kaayo managat atong arkanghel mao nang makalibre gid ta. Pero di gid ni kompleto akong arkanghel kay si Michael wala man kauban kay nanganak manggod ang iyahang baboy. Iya sang gipartirahan ang baboy. Bitaw oy, mas priority gito niya kay party na puto sa iyahang panginabuhi or hanap buhay. So dereng dapita kay nagpakulo na mig tubig. Pakakulo dayon sa tubig kay gilunod na namo ang lobster ug ang kasag. Nang lampas jud ang lobster sa karaha kay sa kadako. Ninggamay hinuon ang karaha dahil sa kadako sa lobster. Dapat day ang ako ang gida na karaha kay itong kawa na gid siya. Dako na gid ba kay nang lutuanan na gid siya sa mga kumbira. Dari pong dapita kay nagurot na si JR sa mga lamas. Og maingon day mo na ba si may buaya diri ay mo kabalaka kay gagmay raman pud ang buaya din he. Joke lang gad oy, wa may buaya din he. Unya dinhing dapita kay ako na pud ang gilapuan ni mga puset. Sa kadako naning lobster kay amo na lang pud ning panggurot-guroton kay sa kadako maglisod pud mi og ukay-ukay. Kadalasang luto namo naning lobster og kasag kay amo lang ni siyang ginasabawan og ginapakse og ginasabawan lag suka tapos timplahan og asin og bitchin. Pero karon amo ni siyang i-butter garlic seafoods. Karon lang pud mi nakaluto og inani na putahe na medyo special og mahal-mahal ba ang mga panakot. Kay special man ni na adlaw para sa kuha kay mao ni ang pag-celebrate nako sa akong 100,000 followers mo nang magluto pud tag special. Pagkahuman ako glapwa sa mga seafoods, nagisa na po ko sa mga lamas tapos gibutangan ako nagsili para medyo may anghang-anghang ba. Diri sa among barangay kay wa may butter mo nang margarine lang pud ang ako ang gigamit. Kung sa lang available diri sa among barangay mao lang pud ang ako ang gamiton. Bisan margarine lang na siya, lami man pud, malasa man pud siya, murag butter man lang pud ang iya halasa. Tapos gibutangan ko pud na siya toyo, oyster sauce, paminta. Unya ang iyahang pagtimpla tamang tansya-tansya lang sa imuha pong panglasa. Unya ganahan ko magbutang og royal kisa Sprite kay og royal manggod ibutang kay dili na nimo kinahanglan pa magbutang og asukal. Kulang pa gani ang iyahang lasa, pwede man pud nimo butang og asukal pero gamay na lang pod. Kay wa man may lemon, kalamansi lang pud ang ako ang gibutang. Kinahanglan gid na kay mo na siyang pagpatanggal sa mga langsa sa mga seafoods. Pagkahuman og luto, amo na pong gihaon nga ni sa butanganan. Pagkataod-taod mga una mi kay gutom na baya. Mas labi gid ming gigutom na nasimutan namo ang humot naning butter garlic seafoods. Mopod ni among sauce sa butter garlic seafoods namo. Sauce pa lang gani ulam na. Diri pong dapita kay gilimpyuhan na pud nako ang mga lato. Dahil celebration man ni sa ako ang 100,000 followers mo nang dili gid na mawa ang pabalon. Manumano lang gid ni ang among gihimong pampaborot. Hapit jud maubusan og hangin sa kadako. Imbis mag-pictorial ko na may 100k na dala, wala na lang kay nagputok man pud dayon. Amuan na lang pud ning gipang prepare ang mga pagkaon aron makakaon na lang pud mi dayon. Tamang video-video na lang pud mi kay nakupos naman ang mga balon. Pasalamat gihapon ko sa mga solid supporters nako na hanggang sa 100,000 giubanan ko ninyo. Wala mo nagbawas kundi nagdamo hinuon mo. Ug salamat po sa akong family, sa akong arkanghel na naa-perme kauban nako. Ug sa Ginoo na mas labi ang iya plano kaysa plano nako. Salamat gid Ginoo sa tanang-tanang blessing na niabot sa kuha. Tara mga una di ay taninyo kay basi magkaiyakan pa ta sa kadrama nako. Cheers. Ano yung gusto ni Gringo?
Mao na gining pinakalami na part pagkuman na magluto na mga onmig sabay-sabay. Dili pagit sakit sa bulsa kay kini among gipangsudan kuha sa pagpanagat. Unya dinhi na lang pud kutob mga ako ang mini vlog. Daghan salamat. This is Aisel the Islander Amping.